Panginoon, umawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanim. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Ignacio de Loyola, usa ka pari, founder sa Jesuit community. Unya nataon ni siya mga 1491, namatay sa pagka mga 1556, mga 64, 65 years old ni ang iyang edad nga namatay apan dako na kay siya nahatag nga ligasiya o tabang sa atong simbahan aron mas mulambo pinaagi nining Jesuit community nga nag-alagad sa simbahan dugay ng panahon, nakatukod og mga congregations, mga eskwelahan sama ning Ateneo de Cebu, Ateneo de Manila. Unya naghatag sad ni siya og usa ka ligasiya sa iyang spiritual exercises kanang kasagaran nga 30-day Ignatian retreat nga makahatag sad og daghang mga kausaban sa kinabuhi sa tao. Atong iampo nasama ni San Ignacio ang atong mga leaders, labi na kita sa mga Katoliko, mahimo untang balaan masuod sa Ginoo o makakaplag sa iyang gingharian dinhis kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta kanunay sa Ginoo sa mga grasya sa kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang o pagsunod sa iyang panig-ingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gibuhat ni Moises ang tanang gisugo sa Ginoo kaniya. Busa sa unang adlaw sa unang bulan, sa ikaduhang tuig tapos sila mubiya sa Ehipto, gipahimutang ang tulda nga tagbuanan. Gipabarog ni Moises ang tulda. Gipahiluna niya ang mga sukaranan, ang mga tabla, o gipakabit ang mga balabag, o gitaod ang mga haligi niini. Gihikyad niya ang atop sa tulda, o gisapawan kini pagtabon sa laing atop
sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha niya ang mga papan ug gisulatan sa napulo ka sugo ug gisulod sa sudlanan sa kasabutan. Gibalhog niya ang mga yayungan diha sa mga argulya sa sudlanan ug gitabunan kini. Unya gibutang niya ang sudlanan sulod sa tulda ug gitaod ang kortina aron pagsalimbong sa sudlanan nga gisudlan sa mga papan, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mitabon sa tulda nga tagbuanan ang panganod ug napuno sa himaya sa Ginoo ang tulda. Si Moises wala makasulod sa tulda nga tagbuanan, kay naputos man kini sa panganod ug napuno man ang tulda sa himaya sa Ginoo. Mubalhin lamang pagkampo ang mga Israelita kung mupahawa na ang panganod gikan sa tulda. Kung dili mupahawa ang panganod, dili sila mubalhin pagkampo. Ang mga panganod nga nagsimbolo sa presensya sa Ginoo, nagpabilin panahon sa adlaw, ibabaw sa tulda, ug nagdilaab kini daw kalayo panahon sa gabii. Makita kini sa tanang katawhan sa Israel, sa tanang higayon, sa ilang pagbalhin-balhin ug kampo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahilig ugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, Dios nga gamhanan. Pagkahilig ugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong lawas nagsinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahilig ugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, Dios nga gamhanan. Bisan ang langgam nakakaplag og puloy anan, ug ang sayaw usa ka salag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong altar, o Ginoo, sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahilig ugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, kay sa kanunay nagadaig sila kanimo.
kansang kusog mao ikaw. Maguswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo, Dios nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo dito sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugaran sa balay sa akong Dios, kaysa pagpuyo dito sa mga tulda sa dautan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo, Dios nga gamhanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdahayig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang mga way pulos ilang isalibay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niini mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahumana si Jesus pagsugilo niining mga sambingaya, mibiya siya ni adtong dapita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Na ay famous aning kanta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Nakasuway na mo puyo sa balay sa Ginoo. Wa man mo mutingog. Wa mo kasuway. Di ay gibutang diri ay karing last stanza. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa usa ka libo didto sa laing dapit. Mas may pa kunong usa ka adlaw nga mopuyo ta sa hawanan sa Ginoo kaysa usa ka libo ka tuig sa laing dapit. Hain man ni ang laing dapit gipasabot kining kalibutan. Maubitang ang kalibutan agianan ra gid ni, dili puy anan para natong nakasabot nga naay langit. Nya ningon pagid diri, palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios. Tugkaran kanang sa gawa sa balay, kaysa pagpuyo didto sa mga tulda sa dautan. Kinsa maning tulda sa dautan nga gipasabot kining atong lawas. Kining atong lawas, dautan gini siya by nature. Bitaw. Magsigi kag higugma sa imong lawas, mahimo yug kang dautan. Ngano man, maubitan ng atong lawas, madunot gini siya kay dautan manggod. Doon na rin duha ka lawas nga dili dautan dinis kalibutan. Kinsa man tong lawas kang Jesus o sa mahal nga Birhen Maria. Mo nang nasud tong ilang lawas tuas langit. Pero ang ubang mga lawas, apil ng lawas sa mga santos, nahibilin gyud diri sa kalibutan. Kay natakdan man ta sa kanang gitawag og original sin. Nalingiyay mong tupad ing na ganahan kang mopuyo sa balay sa Ginoo. Nako no. Samtang ni atas kalibutan, makapuyo ba ta sa balay sa Ginoo o dili? Makapuyo. Kaya nga naman, matod pa ni Kristo, pag-anhin niya sa kalibutan, the kingdom of God is at hand. Ni ana sa inyong taliwala ang gingharian sa Dios. Pero unsaon man pagsinati, morning atong ibanghilyo karon. Ang gingharian kuno sa langit dinis kalibutan mura og usa ka baling. Unsa man ang baling? Ano bang itaktak sa dagat niya o sa tubig niya makakuha sa tanang klase sa isda. Niya ang tanang klase sa isda dadon nas baling. Isud na niya tanan way pili. Pero inigdaan nas daplin ang mananagat mao'y mohagpat sa isda. Ang baling dili mo segregate sa isda, mo pasod ra siya. Pero ang mohagpat o ang mopili kinsay maayong isda, kinsay dautan, ang mananagat. Nya sa atong parabol karon matud pa ni Kristo, ang mananagat mao di ay ang mga anghel sa Ginoo. Nya ang pagdangat tos lapyahan mao ang katapusan sa atong kinabuhi. So inikamatay nato, hagpato na tas Ginoo na ay maimpirno, na ay malangit. Pero samtang buhi pa ta, kuyog ta. Ang buang, ug ang buutan, ang mapuslanon, ug way kapuslanan nga isda, kuyog. Okay, lingihan na sa imong tupad. Yung na, unsa makang klasiyas isda, dautan o mapuslanon. Ingna ko no. Ngutan na ba? Unsa man ka iglalabay o tigumonon. Kanus aman ta mahimong mapuslanon nga tao dinhis kalibutan. Mahimo tang mapuslanon kon samas mga santos
Maliwat sa tas Ginoo sa iyang pagpuyo dinis kalibutan. Kung tanaw na to ang unang pagbasa, gisgutan diri nga si Moises naghimo sa tuldas Ginoo, balay sa Ginoo, nya ang sentro sa tuldas Ginoo nga mao'y nakapakunsad sa himaya sa Dios, mao ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo nga gisuwat niadtong mga papan katong bato, the 10 Commandments. So ang makapahimo day nato dinhing maayong isda basta magtuman ta sa sugo sa Ginoo. Kung ang sugo sa Ginoo isod nato sa atong hunahuna o kasing-kasing, ang atong lawas mahimong tulda sa Ginoo, balay sa Ginoo. O kana siya mao'y maghatag natong tinuod nga kalipay. Muna, ang tao nga magtuman sa sugo sa Ginoo kanunay giyong malipayon. Ang tao nga magsigig supak-supak sa sugo sa Ginoo, di gina siya malipay. Maubitaw karon tanawa ragon ng atong mga leaders sa atong nasod, abisag sa simbahan. Daghan kayong dili malipayon. Nga naman, masinupakon man sa sugo sa Ginoo. Gilay na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong si manaha, malipayon kay ka? Wa jud ka kayaw-yaw? Wa jud ka masuko? Ana, karong-karong lang si manaha. Ayan lang itong iapil ang niaging simana. Uy, daghan kay nato. Dali kay makayaw-yaw. Bisag check upon mo, hastasad ako. Na, dali mo yaw-yaw eh. Nga naman, kay ni amanggod sa itong kasing-kasing ang pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Ug unsa man ang kinadak-ang sugo sa Ginoo nga makapalipay gid nato, in general, gihatag sad na ni Kristo. Siya man ang pulo nga nagpakatao, ang iyang sugo mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. Wa mo ingon si Kristo, love your neighbor as you love yourself. Ang iyang giingon, love your neighbor as yourself. Unsa may kalainan sa love your neighbor as yourself o sa love your neighbor as you love yourself? Nay kalainan? Ambot lang. Parihara na sa unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Gilalisan aros mga lawyers, hindi sila glalis hasta Supreme Court. Kuana, batikos na. Sige, dinhi lang sa atong understanding sa simbahan. Ang love your neighbor as yourself, ang pasabot ana, di na ka maghuna-huna sa imong kaayuhan, sa imong kaugalingon, ang imong hunahunaon, mao na ang imong isig katao. Kay siya naman mao'y imong self. Mao na siya love your neighbor as yourself. Di na ko maghuna-huna sa akong kaayuhan, ang imong kaayuhan mo'y akong hunahunaon, kay ikaw na mao'y akong self. So kung ang bana, mutuman ani nga maong prinsipyo, din siya maghuna-huna siyang kaugalingon, ang kaayuhan na siyang asawa. Kaya ang iyang asawa mo na iyang self. Niya ang asawa sad, di na sad magsigig hunahuna siyang kaugalingon, ang iya na sang bana mao'y iyang self. Ang parents, di na maghuna-huna siyang kaugalingon, sa ilang kaugalingon, ang ilan ng mga anak mo'y ilang sigihag hatag o kaayuhan, kay mauna na ilang self. Pero kung ingon ganitang love your neighbor as you love yourself, ang mahitabo, higugmaon sa anak ko akong kaugalingon, una pa ko mohigugma nimo. Kay kung di ko mahigugma sa akong kaugalingon, di sa ko mohigugma nimo. Di ba? Duha ka movement ba? Muna kusog kita mo subay-subay. Inigingon na to, ayaw nala nagpaninglang utang. Ngigagod. Hayay kay siya, ako alkansi ko. Di ba? Ang self dayon imong tanawon. Ako'y naning kamot, ana. Ana ba? O niya aron kung ikaw, usa ka tawo nga nagplanong maghikog. Kung saan nimo paghigugma imong isig ka tawo, nga ang imong kaugalingon, imo namang patyon. Imo sa nang patyon imong isig ka tawo. Inomdo mo atong naistorya nga usa ka doktor
nga ang iyang pasyente kuan man tingay ito kanang na-paralyze o niya iyang gioperahan. Murag mahal man tingay itong bayad tong gaopera. Inana ba na nag-wheelchair nga pag humag-opera niingon maayo na ko ani dok. Itong paningkamutan maayo na kaani. So nakabayad na siya o maging siya maayo. Nibalik nga tos doktor. Nagdagbag nga gamay. Kadungog tingin mo ito nabalita man to. Pag dool sa doktor, istorya sila, kuha siya siyang bag, sus pistola mo na ito. Gipusil niya iyang doktor, pagkamatay, gipusil po niya iyang Wa naman, para niya, wa naman, useless naman iyang lawas, ang iyang cell. Niya, kani may nakaingon, kining doktora mo nakaingon. Pero, nagtambal ragod in taon to niya, nanabla siya. Muna'y nakalisod kung love yourself, love your neighbor as you love yourself. Muna'y manabla ta. Kadto sa daing mga kuan, kadtong mga suicide bombers. Di ba? Lusno god ang Twin Towers. Kaya ang ilang pagtanaw sa ilang self, heroic man kanang magpakamatay. Gibungkag nilang Twin Towers, katong Trade Center ba to sa United States, na lusno, libuan ka mga tao ang nangamatay. Kadto sa mga tao nga girakraka niya ang nag-concert. Kaya wa naman, naglain naman iyang utok. Gihasulan man siya ato. Katong to Las Vegas ba? Iyang gipusil dito. Lain na sang lingi sa imong tupad. Do you love me as yourself? Ingna ko no. Imo kong gihigugma sama sa imong kaugalingon. Nindota ka if you love me as yourself. Di mangutana ko ninyo, do you love me as yourself? Uy, tubag. Adi mo mohigugman ako as yourself? Sa ato pa ako ragi magkarga aning 70 million na utang na ito. Karoon na rabaning Martis na ko dadon nga tos Compostela. Ako ra gid magpasan ani kamo di gid mo moapil because you consider me not part of yourself man. Pero ako giisip nako nga kamo akong self. Mo nang di na lang ko maghunahunag na pa ba ko'y stipend, na pa ba ko'y sobra ani. Ang akong hunahunaon nga ang inyong kalipay mauragay akong himuon. So kung magantos ko aning 70 million o unsa kanus aning mabayran, siging baligyag slot ako ng himuon. Nya I love kaning pari nga mupuli nako, I love him man sad as myself. Dili na lang nako siya hatagan aning kahasol aning 70 million. Magpuyo siya ng atong kumbinto nga malipayon, kompleto naman na, nya diha man ta nakautang og 70 million, ako na lang mo karga sa 70 million. No? Pero kamusad, mo practice po mo aning commandment of love, aron sad mo makasud sa gingharian sa Dios. Love me as yourself. Ayaw lang sad mo og sigig tigom og kwarta, palit na lang sad mo og slot. Di ba? Hindi man gid mo mutingog. Karon unsaon pagpalit og slot? Mutana ra ba dayon mo? Dad-a dinhi sa atong parokya, samtang ni apami dinhi. Madomingo na anay manindag slot dihas gawas. Nya kung tuan ako sa Compostela, dad-a dito sa Compostela, dito sa parokya o ginig misa. O kaha i-deposito sa atong mga bank accounts o GCash accounts o kwarta padala. Tanawa din sa atong screen, mao ni ang atong information. Haman to na adong pakita dong. Wa man sa na ade. Win akong natug batong akong IT. Tanawa, mao ni siya. Atong bank accounts, GCash accounts. Akong GCash ugma pa ni magsugod karon close pa ni kay puno pa. Ugma August 1, na sugod na sa ka-open. Pwede na sa na-depositohan up to 500,000. Ipada din 100 pesos lang kining atong grace. Sa pagkakaroon, ang atong halin niabot nag 20,899 ka slots.
napay 679,101 ka slots nga available sa atong slot nga Grace. Nga naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000, 97 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang tanan nga namalit og slots malipayon. Ngano man kay nakasulod sila sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga dili gyud mo palit og slot kasagaran sa puton. Ano man kay wa kasud sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga manggihatagon sa iyang isig katao kanunay ng malipayon kay maunay kinaiya ni Kristo ang pagkamanggihatagon. Ang tanan nga kusog kaayong isipan kay tanan, kusog kaayong mo subay-subay, kusog ay maningil anang mga utang ug uban pa kasagaran ana mga kusmoron ug naong ngano man wa na kasud sa gingharian sa Dios. Muna hinaut unta makasulod ta niining gingharian sa Dios dinhi sa yuta aron sama nila sa mga santos ni San Ignatius of Loyola makasud sadta sa iyang final nga gingharian didto sa langit. Manindog ta. Mga igsoon, puno sa pagtuo atong idangop ngadto sa Dios ang atong manggihatagon og mahigugmaong amahan, ang atong panginahanglan og moingon kita, Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan padayong musangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan ug sa tanang mga kultura, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga katawhan dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon, hinuon magtinabangay sila aron mapalambo ang usag-usa diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga walay gipanag-iya dinhi niining kalibutan, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga kasakitan ug mga balatian nga ilang giantos, muabli sa ilang kasing-kasing ug magkat-on aron motubo sila pinaagi sa ilang giantos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga babayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga nangamatay dawaton nangadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot unta kanamo ang imong gingharian. Makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama ni San Ignacio
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagsalamatan ka karon o among Dios, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among gasa karon, putli ug hingpit ug takos gayon sa imong kahalangdon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg sa mayalan, alang sa kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo niining pangilin ni San Ignacio de Loyola, o gitugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia, diin imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manawa sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ignacio de Loyola, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang ginghari Sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sukod man ang pagmahal, ngalong kanak ug ipakita mo ang kamatayong walay gahom sa pagbog ng iyanang dakong kalahayo. Siya minaon ug sa kamatayon nagabuntuhog kun sutungon mong pagmahal, ngalong kanimo gipakita ko halos siya kay kini sinupod ug mabalhinon. Pakita una ako sa hingpit mong kaayo, ug pasabta ko sa pagkamadalihon mo. Pun akining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. Ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio de Loyola, magdala unta kanamo nganha sa walay hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga langitnon. Nga mahitabo ra ni kung mohigugma kita
sama sa paghigugmas Ginoo nato. Love your neighbor as yourself. Niya, pinaagi nining gugma, padayon tang magpasalamat og modasig sa atong kaugalingon nga mopadayon tag palit og mga slots aning atong grace 100 pesos per slot o niya na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Padayon sad mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang inyong tanawon ani ang subscribers, no? 259,000 ang atong subscribers. O niya sige view, like, share og subscribe aron mag-anam tag kadaghan atong mapaambitan sa atong homily og sa santos nga misa. Niya makalikay pud tas mga scammers tan-awa ang atong official information nga atong ipakita dinhi. And makatabang sad mo nga maka-income tag gamay para ipuno-puno sa atong mga charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kani. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world of His love.